So maing adlaw mga boss no, karong adlong Domingo no. So karon na ami dire sa Imbilis kay magpiding program mi. So mao na ni mangaon na mi kay gipanggutom na lagi kay alas 12 na hapit. Ug hapit na pud amo ang activity. So amo nang gipangtawag ang among mga igsuon sa kapatirang guardians kay mangaon na. So mao ni og pagkahuman. So pagkahuman ni mga boss no, amo nang gipangtawag ang mga bata na sa gawas. So ubay-ubay pud ni sila. Pero gitagi-tagi lang namo kay para mabahin gyud kay gamay ra man ni among dala. So mao na ni sila no. Amo nang gihatagan og hamburger og puspas og juice. So mo ni akong mga ubang mga brothers ang lingkod na og ang mga bata nangaon na sad. So nanapoy nangabot mao ni sila. So among gibahin-bahin gud para mabahin gud ang tanan ug makakaon ang tanang mga bata. So lipay kay sila no. Lipay kay sila sa ato ang blessings nga gipaambit sila ha. Bisan ginagmay lang in taon pero at least nga makapaambit ha. So pagkahuman dia magpicture dayon kay human naman.